morning guys. Ari may ubos palit bugas. Wala tayo may mga karga sa mga kwarta. Bugas. Naku ka kilo. Paitas pobre. Tag sildo meron na atong da bugas raway sudanay suwa tag ginamot ani tingis ako ng gamay. Atubang ko na ako gamay. Kaya ra? Gaan ra kayo? Kamu pumday mo kargang senior. Senior may ang kanang tidak naman senior pero ang naong wala pang senior. tidak ada senior. Kanindot sa adlaw. Hindi lang tamo 180. Kuya Owan guys, senior pala. Naong karling guys. Abi kong di nakadaog po kilo. Senior. 65 daog kong di ay. Alta Vista. Mauna na yung mua guys. Doon sa mua. Tulog ka gamay. Tulog. Lagi magamot amo mga motor ito ba sa? Gaban rin kamay ba? Kani pwede lang din na siya basta adto itong sukad atong motor nga ko bitaw. Tigana mo tumba eh. Pero mo gusto una. Tumba bitaw la junjun mga ang bata wa matabuni sa ko ang motor. Amo lang kanang gutom na mga motor ba. Bleed lagi. Sa kami daw nga ana akong bata na may motor niya. Sa kami wa may motor basta na may kwarta mo amot pa mi. Diri gito may kay diri na lang sila natumba. Delikado na anak pa ang ulo dudong. Ay pa, amutan na diha klaruhon ang kuan. Irampa dito pa dong ani din ani. Rampa dito pa dong. Padako anang mapatag naman. Delikado mo lagi. Dagko ang mga balay dere. Dagko ang mga balay ng mga tao dere. Madato ang mga tao dere ng miyo sa. Kita ray pobre. Kadagko ani.
Kaya pa, senyor? Yan natin akong kwarta. Palit og 20 kilo. Pakarga na ko niyo. Sige, salamat. Kapit na may maabot sa mua guys. Na dala sa kong anak ah. Ini amo adre kritayan sa sapa. Ani. Ari agi diri ng tubig. Ana ambak diri. Nah. Senior ito. Senior. Oh, kaya pa? Uy kapoy. Uy sakit sa buko-buko. Ini pembayas kong anak. Junjun. Yang motor. Abot mo sa mga hey. Marami mo na da. Sudan nga. Medyo Pre. may kakutas gamay. Pero okay lang. Okay lang. Sige. Mag-TV na ko. Tana ko balita niya ng Tulbaniyok. So, kinsa detong mamalihog de ko kinsa tong tan-aw sa akong video. Palihog lang sa daan ko. Subscribe, like, and comment. Or share. God bless guys. Love you to all. Okay. Bye.